Disgrasya na po. Di gay maayo ni magsigig inom-inom mga kanang mo biyahe paglayo o. Anawa resulta. Nadagit sa furniture. Oh, furniture. Toyota furniture lagi. Ha? Ang Toyota furniture ba? Dagit ang tulo ka motor sa Toyota furniture. Kusugas dagan ang klaro kay kusog ang dagan aning Toyota furniture anya. Pataka sa banking-banking ning tulo. Lagi. Ita. O nang ako biya nagigug tagay. Okay ra magtagay naras balay kay bisan pag mukamang padong sa kwarto, padong tapos bilahan sa asawa ng largo. Anin ta troyana? Kaysa anak ka. Layo. Sige kag tagay-tagay, utang ba mayo hubog. Nag-uli wa pay swerte 50-50. Mabuhi ka o padong kas katigbakan. Sulta. Anong mutagay maghubog ng mayo? Ani? Ano naman han? Why? Uy, Agay, oy, ano ka? say agay. Ano lang? Kasi agay, natulog mo agay ko kagama sa kita. Sige ikaw, kasi ang kao, may agay. Ano naghani-hani man kanako? Ha? Gitawag ti kaghani ngano ni tubag kana kong gahan. Ningon pa jud kag unsa man han, kinsa may mo kanihani? Kinsa? Hala, ikaw? Ikaw. Ikaw may ako pangutanang anong naghani-hani nga. Lab atong tawagan. Suwayan dati ka. Suwayan dati ka. Ha? Ngano ni tubag mo kanako? Nakay kahani-hani no. Oh. Wala sa kuy kanihani. Ikaw Ngano man. ni tubag mo ka? Natural, ikaw ko nagtawag. Di, kung mo sa'yo tawag, bisang mo tawag ka na kong babe. Tawag ko dyan ka. Ilom dia oy, lab ang atong tawagan, lab ang atong tawagan nganong naabot ka sa hani ha? Tulog Bukod ko na yung itlog nun. Bukod ko na yung itlog nun. Unsa mo kaway mo ron ikaw ra may una-una ngano ako may mahimong sayop. Pero may naginisakto mga babae hanto 2025. Insamot na mo kasakto. Kaya dyan ko ana saryo. Kinsay imong kahani-hani saryo. Ug Ikaw. ani ko, naa dyan na saryo. Ikaw. Di ka mo tubag na ko, ug di, wa kay, Ikaw right now naganihani. Did you hear what you say? Huh? And I answer you with hand. Do you understand me? gilad dati kag hani. Ano ni tubag Why? kag han? Kinsa man na imong kahani-hani? You. Ha? Ikaw. Dili jud. Dili gid Kinsa may saryo. ko kanihani karon? Kinsam de? Kinsam de ka? Ibalik akong asawa. Ibalik. Kinsa ka? Love lagi itong tawagan, love lagi itong tawagan. Ngano ni tubag ka na kung gitawag ti kag hani nga Lab gani ato tawagan ngano na ganihani magkanakopod. Giswayan na ganit ti ka, giswayan na Gisuwayan ra pud ti ka. Ay kung gilara ha. Ay, Wala ti kay Lara. You know me, I know you. And that's why we know each other. Ay sige English dia ka wa kay angay. Kay angay, I work in the CC. Did you know CC? Huh? Sana. CC. Call cancer. Oh. Ayaw kong ilad ilara, mabalik ta, ha? Katawan kay imong joke. Kinsa lang hani? Kasi may ito yung isulti na kung hani. Taon, ay, naunsa man yung taon. Kaya ikaw rin, yung bitubag rin ito ka naman yun, kaghani. Adyo kay lain saryo. Wala mo lain, ay, manambo ka kag napakulain. Nanambok na lang ko kanag sige na lang ko kaon ka wa na kay time nako. Yati pa, manambok na yun noon, why time? Syempre, Dapat. kanag sige naman ako kaon. Maon na why time. Dapat, di ka manambok, magniwang ka, wakoy time ni mo, kay mas stress ka. Oh, ngano ning gwapa magkagmayon, ning chubby ka. Karon ma-stress na Oh. jud ko nimo saryo. Kita kas naw na ito. Ngano imong tutoy na nanas ubos. Dili na to toy BB Fox na. Maybe fats din na. Masaya mo yung sige. Mo na nagdag 16 ako. Gani, mo bitaw. Adi jud. Mao na akong gasto. Kay kanihani jud. Nandiyo kay kanihani. Istorya lagi ko. Kuya sa sana. niya. Ikaw ba? May paibawala na sa tika magsig cellphone be. Kay makakita lang kag unsay naa diha ma-post diha. Mo trending diha. Ako day pamungta nimo. Mo na ka nagka-resulta ng sukmid, ha? Mid-suk ba? Kaya ibaw ka sa sukmid? Pasangin lang pag mong sokmed. Social media. Oh. Pasangin lang pag mo. Unsam de, sige ra kag cellphone nya kalitra ka na kog pangilabot. Oo gani kay nakakita ko didto. Oh, mao lagi na. Ang imong utok, love. Ha? Ang imong utok hani, ha? Balik-balikon pag Ano, balik-balikon. ba? Lagi kayo. Bisig damay nakakit ba yan? Ben ka uwi.
Sakit kayo, day. Ay, agoy ba? Listen to me very carefully. Ha? We have to settle this. Do you understand? Ha? Hilom, oy! Umuhilom ko, masuko. Why? Why you want me to silent? Ha? Okay, angay, paghilom. Tubaga ko kinsa na imong hani. Ikaw ra akong honey, ikaw ra akong baby, ikaw ra akong love. Nawara isus. Daghan kayo. Nanay bibi-bibi niya. Baby, ikaw ra akong baby. Bisa pag tiguang ka, pero baby ra gyapon kita. Hilom. Hilom dia. Hilom ay kog ilara. Wala si kay Lara, oy. Bakit I ako never elect you. Kanada imong hani siguro imong guro no. Ambi imong cellphone. Okay. Kuam na cellphone. You know the password and my email. Huh? The important is the password and you know it. Yeah. Open that and see if I have honey. Huh? Or baby. Or sugar plum plum. What? Kauban ni sa mga trabahoan. Ay! Trabahoan. Kay bawal ako Nagtrabaho sa day ko. Wala ka. Kinaanlan na tika patambalan. Kanang Lisa. Ha? Nagtutaan niya kanang Dahil Lisa. ito sa kabuhi. Oh, kinisaka imong kabuhi. Oh, hisaka na. Naabot sa imong ilong. Maunang ning kalit kag katuriring. Kuyaw na abot doon na sa ilong, doon na sa utok. Ha? Sakang kabuhi. Oh. Kanalag na. Where? Ito ng lista, magpahilot ko. Later. 6 Ay, p.m. sus, karon na dayon, karon na dayon. 6 p.m. Karon na lagi dayon. The opening of ng Lisa is 6 p.m. Ano ba? Why? Barog na diya, madto na ta. Why you're faster malab? Pagdali, bangon na din diha. Why? Come here. Here ba? Dali. Dali, sagod ka diyot ba? Ano saman? Dali, sagod. Kebaw ka. Dali. Wala ko yani. Ikaw ra jud ako ang Ang lagi sige pangilan kay bukakon ka dali na diri. Dali na. Barog na diya, pilot ko lang ng Lisa dali. Kay kabuhi ko. unya palagi ito mag-open sinang Lisa sa iyang Ang open na lagi to karon. wala ini relax pa to kidagang kay itong gitambalan ganiha. Dito na ka. Kuyugan sa siguro na may monghani dito. Wala oy akong barkada ba ni ingon nga daghang kay nagpatambal dito. Nawasos na. Ilhan kay kag mamaka kay mong ilong ay bukad ka na. Barog diya. Ginawa ko ta lan sa kay kinara ako na namo kay ko. Baka ginawa mga Dali na. ha. Pagdali diya sa Rio. Where? Where? Asa man? Ano na nagkikala Lisa? Wala pa to nag-open lab. Dali siya ba mag-baby time sa talab? Dali ba? Dali tayo. Mayampay niya. Dali ba? Dali ba? Dayon ba? Hilom sa Rio, hilom. Dali ba? Sana. Ano, dali.